Wow, kanindot sa mga bisitas nagsuot sa maisan. Tanawan nyo guys, nindot kaayo view. Wow. Good morning guys. Pagkanindot tanawon sa ko ang mga kabulakan diri sa bukid. Balik na sad sila pagdaghan. Akong mga santan. Wow, kanindot. Daghan na sa tayo sila buwak. Nagkarinlain ang ilang mga bulak. Wow. Kanindot sa mga bulakan diri sa bukid. Nagsuot sa mga mais. Wow, kanindot jud. Nimbalik na sa ako ang kabulakan diri sa bukid. Kinagsigi na sad ang uwan. Wow. Nindot. Nindot kayo siya ang buwak mo. Na siyang adlaw. Daghan na sa kainan ng ugom. Hapit na siya mga bukhan. Sige mang uwan. Nilain na iyahang bulak sa akong santan. Wow, mukhad ng uban. Taon sa Ginoo kay nagsige na sang uwan, balik na sa nang ako ang mga bulakan sa bukid. Namulak na pud sila og sugod. Daghan na sa kaayong ako mga buwak, makatanom na sa kuanig. Maayo kay sige namang uwan, di na ako magsigbo-bo. Wow. Akong mga santan na nag-ugom na sad. Hapit na jud sila mubukhad. Wow, kanindot jud og buwak sa akong mga santan. Kadaghan og buwak. Nag-anaw na siya og buskad. Nindot na kaayo ning mamukhad ni tanan. Wow, nagkalain-lain ang mga bulak sa akong mga santan. Kanindot. Na ay pink. Ay mga red. Palingaw lang jud kog suri-suri di sa palibot sa amo ang balay. Nindot kay tan-awon ang mga bulak. Mga pay yellow. Namulak sila maayo kay masigig uwan anya limpyo sad. Oh, kanindot. Nindot kaayong ilang mga color.